My girl best friend. Hello! Share lang nako akong experience. Naapil ko sa lista sa ideal man sa mga babae. Di man sa panghinambog, kadaghan lang jud ko nakadungog ani nga compliment gikan sa ubang tao. Gwapo ko, utukan, varsity player sa usa ka sport, macho gamay, maayo sa mga tawo, kwartahan gamay, pero bayot ko. But unlike sa ubang bayot nga nagtago-tago sa ilang identity or closeted, ako kay open ko. Accepted sa akong family, friends, relatives, ug mga kasilinganan ang akong pagka-girl at heart. Bayot ko pero tipod ko anang typical flaming queen o di sad ko crossdresser. Na ako'y best friend. Dugay na kaayo mi ani sukad pa elementary. Kami na pirmi kuyog-kuyog. Pagka first year high school, si MU Lab namo kay mamalhin na mi og laing lugar so goodbye na. But sige Japon mi communicate. Nagsabot mi nga sa Xavier mag-college para magkita Japon mi. Pagka second year na kay nakauyab man siya, unya mauto murag na ay gap namo kay pirmi na siya walay time para nako. Others na kaayo ang igat. Bisag reply lang sa text, di kabuhat. Nisabot na lang sad ko kay unsaon ta man first love man sa kanahan naigo jud sa pana ni Cupido. Mauto, ako nangita lang sad kog laing kalingawan atong panahona. Usa ka adlaw, ni-text na siya nga makikita daw sa SM CDO. Nasyoked inyong tita kay after 2 years karon pa nagparamdam ang igat. Mauto nagkita mi, unya nagchika-chika then kalit na siya og hilak. Nisulti siya nga 1 month pregi siya, unya gibiyaan siya sa iyang eklalush. Ug unsa pang nakapasyoked pa jud nako kay nihangyo siya nga ako na lang kuno ang moangkon nga amahan sa iyang gisabak kay patyon siya for sure sa iyang amahan. Sem break to unya papaulion na siya. Unya wa kahibaw iyang parents nga na siya'y uyab. Of course, nidili jud ko og unya kay muluhod naman siya hapit nanlimbawt jud akong feathers ato. Nakainom kog daghang tubig sa ka-horror. Di ko ka-imagine sa akong self nga mahimong amahan uy kay I wanna be a mother. Since baby pa ko, nangandoy na ko ana. Di ko kadawat kay notch ra jud ako Mauto ni offer ko nga ako lang siya kuyugon sa gistayhan sa eklalush niya unya tabangan og istorya ang ekal. Pag-abot namo sa boarding house sa ekal, dugay kaayo kapangabli sa portahan ng animales. Pag-abli pa jud nagtapis ra. Ako jud gi head to toe ug sus mas gwapo pa ko to be honest jud. Pagkakita niya sa akong Jumega, iya dayon unta sirad-an balik unya kay ako man gialihan. Naa dayon babae ni duol sa likod niya unya nangutana og kinsa na. Nakabukot og habol ang bigatla. Nitan-aw ko sa akong Jumega, hapit na jud motulo iyang luha. So mauto, ako dayon gigakos unya gitabunan iyang mata para di makitaan iyang mga luha. Akong giignan ang laki og it's your loss. Imo gibuhian ang diamond para sa uling. Mao to gibiran ako diretso si Jumega pabalik sa sakyanan. Hilak siya og maayo didto. Ganahan daw siya muinom, mao akong gikuyugan. Pero ako ang muinom mostly kay pregi baya siya og sa dihang nahubog na jud kog maayo. Ambot giunsa pa nako og drive pabalik sa akong apartment ug didto lang
ng higda nami. Di lang nako idetalye pero basta kay nag-cherva bells me. Naay nahitabo namo atong gabhi una. Nakaingon ko nga lami man sa di ay ang talalebs. Shit memeng, nakapamisti jud ko ato ay. Murag nagka-identity crisis ko kadali. Kay I was sure nga di ko double blade. Nagtan-aw ko sa akong beshi nga naghinanok, naluoy jud ko niya. Gwapa man jud siya pero di lang jud ko ma-attract og girls. Nakahuna-huna ko nga di ko ganahan nga maparihas siya sa ubang babae nga magpakuha unya madaot na noon ang morals kay magpasagad na lang og makig-churva bells sa bisag kinsa na lang nga nilalang. The next day, nisulti ko nga ako ang moako as papa sa iyang baby. O ako na. Ako na ang dakilang best friend. Di lang kaayo nako dugayon basta kay nangasyak jud ang mga tao pagkahibaw nga ako ang papa sa iyang gisabak. Gipanindigan jud nako akong role as boyfie niya. Ako tighatod kuha niya ug kuyog-kuyog mi permi. Pero wa na ko giusab akong nilhiukan nga magpalalaki. Happy man sad si Beshi. Akong parents, at first na shock jud syempre, labi na akong modra. Pero nalipay man sad akong papa kay magkaapo na kuno siya. Taon sad. Ako manggod eldest nga lalaki. Sa side sad sa akong Beshi kay kailaman midaan sa iyang parents, mao to murag na lesson ang kasuko nila sa news nga napregi ilang anak. Hapit gani to makuyapan iyang mother kay sure kuno to siya nga baklush ko. Pagpanganak niya, wa ko nag-expect nga malipay kaayo ko. Ingon ana di ay ang feeling sa naay anak sa feel kaayo nako ang father moment pagkugos nako sa among baby girl. Then after 2 years, nablessingan mi og baby boy. Yes, ako jud ang amahan ato. Nag-live-in mi pero wa mi makasal till now. Nitug-an di ay akong beshi nga katong elementary pa mi, in love kuno kaayo siya nako ug ako jud daw iyang secret first love bisag kay baw siya nga bayot ko. Unya, murag ni samot kuno iyang feelings karon. Until now, kay Becky Japon ko. Makakras Japon ko og eklalush pero naa na jud sud akong heart. Akong girl best friend turned lover. We fell in love with our souls, not with our genders. Chos! Salamat di ay sa pagbasa. More powers!